Guys, lain na sab nga storya nga to ang pagatukion nining mao nga video. Alang sa mga baguhan di ay kini ato ang channel nag-upload kita og mga storya nga daghan kang makatunan sa kinabuhi. So puli nga do na kay time guys, paki-visit lang sa daghan na kay nato mga storya diha sa ato mga upload nga videos. And nagkalain-lain kana nga mga storya nga adunay dagkong lesson sa kinabuhi. So karon lain na usab nga storya guys ang atong isgutan as itong thumbnail nga nagaingon nga storya kini sa security guard nga nakatulog. Now uno day usa ka security guard nga nakatulog siya sa iyang duty for the first time guys. Mao nakatulog siya kay first time niya nga duty siya ug gabi iabot alas 6. So motong balaw gud siya og paningkamot nga di gud siya makatulog. So from 7 PM up to 3 PM o 3 AM wala gud siya makatulog ya yung paningkamutan. Pero pagka 4 AM ibati na gyud siya balik yung duka guys. So muto lingi siya kay wa man gyud nakakita siya ra may guard sa mao nga mall. Tulog siya guys diya sa bangko, dungo siya paas ipres siya nga nagpungko kunuhay pero natulog siya guys. Karon pag abot na og alas 6 adunay mupuli niya, dunay na duty po og adlaw nga alas 6 ang duty. So hapit na nga alas 6 nadungog na niya nga dunay kasa na nga musulod na sa mao nga opisina para mupuli og duty niya. So para dili siya masakpan sa maong mupuli nga guard, nagpa-as-if siyang nagampo guys. Ang yang gihimo duko siya og balik, then pagkaduol gyud nagtiyong yang mata, giana niyang kamot. Pagkaduol gyud sa katong mupuli niyang guard, nihangad sa dito sa ibabaw niyon siyang amen. So katong mupuli niya nga muduty guys, nakaingon ra nga gaampo siya. Pero ang tinuod iya lang tong pretend lang to niya para nga dili siya masakpan, kay kung masakpan siya nga nakatulog putbulon siya sa maong nga trabaho. So yang himo nagpa-pretend lang siya nga nagampo. So guys, din lang takutob sa atong sambingay karon. Now, ang lesson nga itong makuha niini, adunay mga tao karon o dunay mga nagpatawag og Kristohanon karon guys nga nagpa-pretend lang sila nga mainampuon sila. Dunay mga Kristohanon nga nagpa-as-if lang sila nga nagampo pero ang tinuod natulog di ay sila. Okay? So, matod pa ni Jesus in Matthew 26 verse 41 sa kini kasturya guys nga nagampo si Jesus kauban sa mga tinun-an nga tulo ka tinun-an. So, sa pagampo niya matod pa sa 41 niyon siya, pagtukaw kamo o pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Kaya ang espiritu willing apan luya ang lawas. Now, gikinahanglan ang lesson nga itong makuha, dili dapat nga magpapretenta nga nagampo kunuhay. Kay makita sa Ginoo ang ato ang pagpapretend. Daghang kay mga tao karon nga pretending. Not only sa pagpray nga dunay daghang naghimo nga nagpapretend sila. Bisan sa work, trabaho, dunay mga tao nga nagpapretend sila nga haptik silang mo trabaho, dili sila magpasakop silang amo nga paloy day sila. Ang tinuod paloy day sila, no? Bantayan lang din nila ang amo kung wala ang amo. Usa sila magpinaloy. Now, dili na pwede nga may tabo, especially sa mga adunay Kristo sa kinabuhi. Nga kanang magpapretenta nga maayo kunuhay ta, motrabaho kunuhay ta. Pero ang tinuod kontra gusto di ay ang atuang gihimo sulod sa atuang kasing-kasing. Ang tinuod ang motibo nato dili maayo sa tubangan sa Ginoo. So guys, any pretending atong himuon, any kind of pretension nga atong himuon dinis kalibutan, makita kana sa tubangan sa Ginoo. Ug usa sa mga consequence nga may tabo sa atong kinabuhi kung nagpapretenta, lisod nga i-bless ta sa Ginoo sa ato ang pagkinabuhi. Muna nga ayaw padaog sa mga pagsulay.
Para dili ta madaog sa mga pagsulay, mga problema, pagpapretend sa kinabuhi, dapat dili nato wadon ang pagkamay-nampuon. Gisugo ni Jesus nga magtukaw gyud ta. Siya, be watch and pray. Ug sa 1 Thessalonians 5:17 ginaingon pa gani niya didto nga pray without ceasing, pag-ampo kamo sa tanang panahon. Now, matag adlaw sa atong kinabuhi, dili ta magpa-pretend nga kaya nato himuon bisan wala tay mga pag-ampo. No, dili nato kaya buhaton ang mga buluhaton sa matag adlaw kung wala tay giya sa Ginoo. Dunay daghang kayong mga Christian nga pride kay sila sa ilang kinabuhi. Nga bisan wala sila pag-ampo, bisan dili sila may nampuon, kaya daw nila himuon kutob sa ilang kabright. Pero guys, ayaw sa ligi ang imong kabright nga wad-on nimo ang imong pagkamay nampuon. Kay matud pa sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6, ayaw gayud pagsalig sa kaugalingon mong kaalam. Hinuon sa bug-os mong kasing-kasing, salig gayud sa Dios. Okay? So, usa sa pagsalig nga atong pagabuhaton is kaning pagkamay nampuon nato. Kung tinuod tang nagsalig sa Ginoo, dili nato wadon ang pagkamay nampuon ngadto kaniya. Daghang mga Bible character nga ilang gisaligan mao ang Ginoo pinagis pag-ampo. Si Abraham may nampuon, salig sa Ginoo. Si Job may nampuon, salig sa Ginoo. Si Jose may nampuon, salig sa Ginoo. Si David may nampuon, salig sa Ginoo. Si Daniel may nampuon buntag unto hapon, salig sa Ginoo. Si Apostol Pablo nagampo sa prisuhan, tungang gabi nagtukaw, nag-awit ug ingon man sa mga pagdaig pag-ampo. Gibless natangtang ang mga gapos. Guys, ang ato ang pagkaminampuon mo kini ang makatangtang sa tanang gapos sa ato ang ginabuhi. Busa ayaw i-underestimate ang power of prayer. Kay sa life ni Daniel, nahimo nga wala siya makaon sa gutom kayong leon tungod kay adunay anghel nga ipadala ang Ginoo pagprotektar kaniya. Ang tinuod nga guard sa atong kinabuhi kung kita usa ka tawo nga may nampuon. Kung ang usa ka tawo may nampuon gani, dili gyud na siya angayang mahanlok bisan unsa pa mga pagsulay o problema nga moabot sa ang kinabuhi. Muna gyud ni Jesus Matthew 26:41, pagtukaw kamo pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Kay ang espiritu willing apan ang lawas luya. Atong lawas dali kay maluya. No? But ang espiritu sa Ginoo nga gihatag sa atoa abtik, no? Willing kaayo. That's why makig-communicate kita sa Ginoo every day, no, kanang yun yung pray without ceasing, no, every day makighinabi kita sa Ginoo kay usa kini sa makalig-on sa atong kinabuhi. And kung duna kay problema, duna kay yatubang nga mga kalisdanan sa kinabuhi karon, mga struggles sa kinabuhi karon, all you have to do is to pray ampo gyud duol sa Ginoo. Kay si Hana bitaw nag-struggle siya nga wala siya anak. Na kuan siya natan-aw niya pinina nga nay anak pero sadyang niampo siya. Grabe ang yatag sa Ginoo. Si Prophet Samuel nahimong alagad, nahimo nga lig-on nga alagad, propeta, and then gitagaan pagud siya laing 5 ka anak gawas ni propeta Samuel. Di ba? So prayer mo gini siya kay o Yahweh nga diin ang atuang gipangayo sa Ginoo matagbo pinagi sa mga pagampo. Magunsa man ang naakay mga tinguha sa kinabuhi pero wala nimo na pangayuwa sa Ginoo. So pangayuwa ang imuhang gitinguha diha sa kabubuton sa Ginoo og the right time ihatag yun na sa Ginoo. So there's power in prayer. So guys, din lang takutob sa ato ang sambingay upuli nga nakahatag kita dugang nga lesson sa kinabuhi about sa pagampo. Ayaw underestimate ang power sa prayer. So kung bago pa ka nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghang mga video upload nato. Glory to God, iyang tanan dungog himaya. God bless us all.